Cek, kita na mag-lodging house. Mag-lodge ta. Oh, dili. Dili ka. Ano ang Great Wall of China? Ilan ka? Wow, what's up? What's up guys? Namig usamis karon kay madto may kuta. Since wala may budget pamiliti, nagmunang karon nagbaklay lang may. Actually, we're hiking over there. So kay mangita lang mig dalan dire. Actually among mga tiil sakit na kayo gid. Wala pa masahe kay nahurot ang sapi. Eh wala pa isweldo ang YouTube, sunod pag adlaw. Actually yung kwartang dos tama ra kay shooter. Kapoy no. Isod gyud mong laag mo may kwarta. So it's much better kung kamo may laag mo dapat na may kwarta. Kung may kwarta dira mas yung balay. Ano mo sundog na mo init kayo kapoy kay hike. Diba Jis? Mo ni ang kabit ug mo nang bana oh. Kining bayana? Mo ni ang bana. Oh. So kung na makita itong makatugan sa mga asawa, Deadpool sila. So karon mag-hike na ta kay mura kapoy kay man. Cek, kita na mag-lodging house. Mag-lodge ta. Oh, dili. Dili ka. Bro, Mubalik ta dito, Cek. Mag-lodge ta, Cek. So guys, muning pasulod sa hideout sa mga sindikato. Oh, dire. So guys, nanami sa mga endangered species yung mga lugar. So kayo dire. Guys, wala may sakto nga guide map kay nangawala tanan. Guys, nakita na gid mo ang gipangita namo. What the? Pero may mga pulis dira nagtago. O dakpunon may. So guys, padulong kami karon sa Boulevard o mapa-picture ang uban kay Boulevard of Broken Dreams daw no. Pa-picture ang uban kay nakita sila sundalo. Ang tawag gani. Kani siya photographer sa MST sa una. Salamat dumating ka sa akin sa taon na to. Salamat dumating sa pagkakataon na to. Salamat sa atin. Actually, daog siya og award last 2015 manata. Sa best photography sa among classroom sa una. Actually, classmate na mo ni siya sa una. Og best in photoshoot ni siya. Photographer day. Kini siya. This is Jisser. Ganyan lang talaga yung mga inggit. Galit na galit sila sa malulupit. Kaya pasensya pag may nahag. Ang buang, gikan na siya sa Tubod Aluran nga niabot sa Talairon. O actually gikan na siya sa Marawi kay sundalo ni siya sa una pero hingkwit kay tungod kinahadlok lagi bala. Natutog kayo? Jess, Nakikat-kikat? unsa na Jess? Great Wall of China na? Ano ang Great Wall of China? Ilan ka? Doon, di ba engineer man ka sa una na football lang kay natulog ka gakaugpan? Unsa man ang masulti nimo dira? Gabok na yun. Yung kanilikot naman. Nga na sa replace. Nako ang bahay mangliki, replisan kang nangliki.
Ako kira normal naman na mo man pangita liki. Tatatatang ina, ang dami ng alam ng mga tao. Ang yayaman ng datingan. Kaya, pila naman anyo ng kuana. Nanas mga 45 years. Kita ni mo sila nga track ko. Pag sure maninoy. 45 years? 45 years in service. So, wala, dili mo ulit siya pure nga halublak. Siminto. Halublak. Ikaw, che, pila naman kakatuwig, che, ka single, che. Ko kaya na malimot ang pag-ibig mo. May puwang pa ba ko dyan sa puso. Ugay, uyab. Wala daw wala. Since birth. Since birth? Ah. So, virgin ba day ka? Jis, asa na ganito, Jis? Asa na, Jis? Kata sa Boulevard of Broken Dreams. Kasi imo na siya puhon. Naplano palagi ko kay akong budget ani 50 million. Imo sa kwan, resort na tanan mga laag diri tanan. Ano na mo puhon? First time na kumain niya og puta sa Usamis. Actually, nindot siya nga place for muni-muni or praying, something like that. Bawal diri ang mag-tiktok o magsaba-saba. Nasa rules sa number 4. So more on praise lang o one. Ampo lang. And sa mga Katolik, makarelate ano. So keep in touch kay dakang patang mga lantawan siguro. So guys, gibasa na ni Chichi ang meaning sa red nga kandila. So naka-state dire ang meaning sa red is symbolize, meaning is love. Then yang gialay to siya ni George. Si George, Saint George. So humanag panagkot si Chichi. O yan na nakita ang iyang gidagkutan ni si George. Ay, si Princess okay ra siya. Si Gisser iya gyud gi-explain ni Chichi kung unsa ang meaning sa red nga candle. So daghang pang area dire dayon. Musuroy ta.
sakyanan si Edwin unya karon kay gigamit man sa gagawang Hilux. Ang galisod lagi may sakyanan. Munang karon kasi sir na mula sa option. Sus putoya ang 4x4 nga revise nga pangangat bukid kay natunok pud og pokpok ni Hiyos. So munang karon ga-hike na lang gyud mi din. Stay put sa mi kay mura ka pigi kay init kayo. Madawat akong gluta, akong pagwapa. So stay put na mo guys, kapit na manguli. A few moments later. So guys, sinahina itag batsik yung mura kapiki na kay panahon nagpa-medical ramon ta gumi sa Medina o niya na ipingan nga mulaag so mo nang nami diri. So muli na ta. Guys, nanguli na mi mura toy trip kauban ninyo karon si Boston no ganyang mga kauban diri nga nang laag. So guys, mura tong pagpanglaag sa kuta. Thank you for watching. Subscribe, like, share og daghang salamat and bye-bye.